Alay ng tumanon. Padayo gani balik lagi ni mo puhon pila na lang kakuan. Wa gani gyapon uminto bantay ka. May bawan pa man paniog ma. Kanin eh. Ganda maduglan sa karton ng lansangan. Dapat hardware diha. Hi guys! Magandang gabi! Itong tanan ako pa rin si Terreverse. January 26 na karon sa gabi o may nakatog. Kaya lagi ako ng kamubuon. Ito guys. Kaya ito si Kuan guys. Karang may si Ate Joshua. Parehami nga na epilepsy. Nda. Ako ipangutala ni Dja og kamang may parehami pang bati. Ug isang gibati para mas aga o gahong gibati pud. Mangutana ko. Amay na lang mo. Sa mga istoryahan. Mangutana ko ate kung sa isang hinang nabitaw katong isang epilepsy. Nasa na puti. Kuan disgrasya ni og motor. Kuan ko college ko. Leads sila nagsila siya motor di ay pud. Nalabay ko sa motor ba. Pero wa mo kuan ba yun. Pagdiha na pag humanaw panganak. Sa akong kinamagwangan pero mga 3 months ano man siya na ako pagpanganak. Kuan siya. Gawas ang sakit. Mga ka guys. Kuan na pud siya guys. Para pud mi nga na disgrasya. Ako pag disgrasya pud kung ano yung naka-epilepsy karon pero si ate kuan naman siya. Naulian na gid ha. Hindi sa mo kirig-kirig. O di sa mo kirig. Alagi, di sa mo kirig. Kaya ulian na. Tuloy ko tabi karong nansay imong buhatan para maulian jud. Nang ako jud ko na uli, do ba na ako nagbintin. 2016 pa pa jud ko na uli hatong karong kirig hapon. Hindi mo duwa zaba buang. Dura tagutok. Mabalangko. Tugag sa'yo, ang mga nangagi nimo imuhang ilubong na. Kalimtan, kaon kag sakto sa oras, matog kag sakto sa oras, dili ka magpasar-pasar sa kaon. Og ang tambal, sakto po sa oras nimo pagtuman. Mo na siya. Mori ay. Dili ka magkuan dibdib kung na kay mga nabate nga istorya. Palabay na sa pisdunggan. Kaya ron di ka kuan ma-stress. Morito. Kahit ani. Isip man. Malubong ang mga sakit eh. Habang kayo malubong. Ilabay sa niya. Bitang Mahal ang punas ka na. Narimanod. ang iwilin sa tabigon. Yung mga sakit di ay bitaw mo dyan. Nakaangin siguro nga di ka maulian kay. Paano ko? Manunuway mga dito. Nga di mo kumutuman. Kung sa ingan nga nakaon. Hindi ko bukaan. Pero sakto rin ay ang tawanan ng gikong ate. Sige tudlo. Kaya ulian ang mga dito sa karon. Ja, aga ko wapo ko nawadig bagasan di ay. Ulian talipod ko. Di na sa ingan tukar-tukaran dyan. Di para na nga si tukaran. Nga ba tukaran pod. Sa mga epilepsy diha, nakakita lang ni. Ay, totoo. Pagla. Ajalaman mo, kawaw paglaom dun. Kaya maulian na lagi. Maulian ra, maradaning ate. Maulian na siya. Kaya na may ginoo nagtataw, maluoy naman ang ginoo. Maulian nag-misteri. Ano naman? Inom sa tambal, kaya niya ampo. Sa akin, kasi ginoo. Pamira mo guys, kana siya i-advise si ate. Karang mo tao dani nga na mga epilepsy, kaya ba mazugo sa tibo kalibutan, dagaman siya na epilepsy. Amay na mo karay advice si ate Joshua. Nga buhat na nato, aron neta, at kehon, neta kirig-kirig doon ng raplin. Ugasa pa tawag tukaran. Oh. Salig sa ginoo, mag-ampo ta. Kung may sakto sa oras sa tambal, sakto sa oras sa pagkaon, sa tug. Labaw sa tanan, pag-ampo. Hugot nga pag-ampo sa ginoo nga. Unta, mamaayo na ta sa tong sakit. Na dyan siya mo inog.
Mubalik pa ba? Mawala ko na. Basta di lang ka mawala ang paglaom. Hindi na lagi magilak-ilak. Di ka ma-stress. Sa Karon to lagi ko nako. Kaya bisa gamay rang bikila denguk-nguk. Pero sa una tika nang dali ra pagka makahilak po do mga dali ra ko makahila ka lang. Bisan ka nang karon na kay mabatan ang istorya, masakitan ka makamurag, day time nga masakitan jud ka nga murag mo. Kuan jud nimo pero kung makahila ko mura nang pumawa. Ano bang ikuan mo kay musikag balik-balik kung Ikuan lagi. Ilimot. Karon di na aw na sa una hila ko murag akong idibdib pero karon di na kasi mga istorya mabati nimo. Kuan na. Sabi mo himo ka way nga kanang malipay ka darang. Hitabuang nga na aside pag nga napangad ka. Oo. Mangita kag kabisihan pud nimo nga di na ka magsigig kuan na nang may mga istorya manghuna ka ay pa mabisi ka. Ay kuan. Tuog ka sakto sa oras lagi pahuway ka. Kay na kay kabisihan di na man ka mo pansin anang unsay mga mabati ni mga istorya. Then kay ang kuan imo kung mga past ayun na jud hunahuna. Kaya busy ka, kaya yan maka kuan pa kag sabi nag-istoryahan at mga kuan di na kay adto na mga focus ng gitrabaho. Kaya pag ganahan ka madami no kuan. Di naman ka ganahan mo trabaho. Di na ka maganado. You cannot move forward if you stay back in your past. Nahuna nga nagbalik-balik ang pizza kay mag-adlaw di na. Oo. maadlay ko. Kampo ko sinuong parang akin adyo na. Maadyo buter, basta lang lagi ang tambal nimo sa sakto sa oras. Kung unsay gi kuan nimo sa doktor, sundon jud nimo. O pagampo. Kaya di, di akong Ginoo ra man jud ko ana to. Sa papaw advice pa. Dawat Maro din. ito. Acceptance. Mao jud ter Sa nahitabo. sa mga Sa imong kinabuhi sa karon. imong kinabuhi. Ug sa una. Karon sa una. Ja, pairalan nimo agugma sa imong kasing-kasing. Imo bang hayagan, char? Hayagan. Imo bang kinahanglan nga lamdag imo bang kasing-kasing aron ag spirit sa Ginoo makasud. Kay kung darkness ra, tentalan nino kaspikas pud. Hindi mo jud madawat ko din. Acceptance din mo important. Hindi mo madawat. Ingana ka. Ingana naman. Mana. Kay kani ba jang pagdawat lisod? Lisod buhaton. Dugay oy. Dugay po Siligi. pero Ang taon ka pagkano na sa Ginoo nga i-guide ka. Oo. Giyahan ka sa Ganahon Ginoo na sa landagan na tabi. imong huna-huna. Kay aron Acceptance and find You a know, way how to get over it. English mo na atong kauban. From where are you? Mao na lagi to. Lagi dawatan lagi ning kamatuoran nga mao na ni. Ano pa yung maglipay-lipay ka? Bahalag mo hilak, basta hilak sa lipay. Wala ko hila ka rin unsa ni mo ano na. No. Kaya listen mo pag di makahila kaya masakit pag kasi mo pag ulbo. Lailan mo paagi sa tao nga magpagawa sa Pero sabati. makahila ka na nagmakarjut para yan nakahila ko gamay. Wala mo pagpaghaman. Gamay. Okay na, basta huwag ka ito, nihila ka na itong adlaw. Dito rin ang adlaw. Mao ra man to, taga na wala man pud. Mao ra man na basta mabikil ko gamay dala ko. Gamay ra ta, gamay. In short, gamay ra ta. Na ko get to sa man sa mawar ra correct na nga. Hila ko na nang gamay ra pud. Gamay ra lagi ta. Inang daho. Mga pila man pud kami ni. Maulihan na man pud. Zay mo tang sa nang imo nga nahuna nga. Oras nating kaon, kaya mainan na pagtambal. Di ka magpasagad ba? Di ka magpasar kay impuan kay mo natay mga maintenance kay ang kabuhi baya pud mo Sama kuan nga. man nga mag Maapil ka dyan na. Mo din magdubli magdukan na nga yung na. kuan. Di ka magpasagad kaya ikaw mismo, ikaw may timan sa imong kagalingan. Diyan ikaw biyaw sa mo ka advice na biyaw. English na ba? Advice is kung andra pod ka ng moto tumaron imong tambal nya tabangan imong kaugalingon kay wala may formula imong tabang kay imong kaugalingon naman jud para maayo ka nya
lagi na dili ka mo kayo magunahuna sa mga karon kay vlogger naman ka, mga bashers nimo, dili nimo kayo titibon nimo kay mao naman jud na dili man jud nawala mga bashers sa life. So panindigan na lang kung unsay mga kuan diha, dili na nimo nauna ng mga negativity. Sa dana nga paagi masad pud ang acceptance nga word, di ba? Di ba, Ti? Acceptance. Ako mayor, accept. Malahagan ja nga sakit pag ito mo hinabo nga na-delete ijahang video sa mga lagmiun. Delete ka tong mahitabo nga ka makadawat, impas. Entonces, nga to number 1 to the tus very best example nga acceptance ang gibuhat nga. Nadawat ra nita gamay ra ijang hila ka na gamay. Gamay ra ta, gamay. Di dakon. Okay na nang ginagmay, basta kanunay. Kaysa dinagko kadadlaw. Nawarang nagkakagitan. Mga reto to. Lalo sige, so wala ko sige tinambag nimo. Ano pa di-reveal? Lagi ang mami na pa siya, dugay ra pa nakakuan. Ang salang Kauswag. ang auto ko wawa man. Oras na galiting kaon, imbis mo kaon na naman, magsige pag kaon, pag ikaon na naman ito, ginahuman na ata. Taman, katu. Katu mo kay Skin katu. perfection naman, Rod. Oo. Katu mo nani mga. Nani. Hindi ko nakatulog. Huwag mo kunay kata sa nahang narambulan nimo, pag nahabit na Di ba ko no. nakatulog skin perfection yung Joan? Di, mas- Nakatry mo kung ano siya. Di mas naong nga mas mga kapanitan. Nani, mga bugan. Namating na di day panit. Oh, nanay. Sa naman siya. The image like now. The im kag di man now. Alam ka paritan. Ay, now di ay. Di ko panit. Kaya sa mga gagmay Skin is buta the nga mga largest sistiburit organ, sa gina Roma. na ginuton. Tingnan mo ang hinahanaan, nagtabusag din na to. Mag-travel ko na, tsaka mga biskuit. Asa ka pa doon, maglalakabagan. Ba't akong na nga gamay sila nagluto. Wala ko ko. Kay Ang kuton. Pwede na mo mag-Skyplex. Ang sama na to kay katugo na me. Basta, salamat. Salamat din sa mga advice. Mga kuan ka, friendship. Andiyan alay ng tumanon. Maadyo ko buhon. Kumano siya na kay Rick. Buhon lagi umaadyo ko. Mabalik man sa kudali. Balik ni mo pohon, bantay yung gagawa Hindi, kay. Di ka balik, dumadyo. Nagdukla na din na nato. Buhon lagi. Umaadyo ko. Di na ko dukuto karang pinakatuig. Mabalik dito ko na Bantay yung nabasa. kay nagbalik, lagi ni mo pohon, pila na lang kakuan. Huwag gani nga pa uminto, bantay ka. May bawan pa ni Ugma. Kanin eh. Namdam na biglang sa karta na diyang lansangan. Dapat to. Hardware niya. Manda! Maro to guys. Kagabi na ganun ka. Tunak ko. Kanina ba sila nga matukon sa saktong oras. Ang dawa namin sa saktong oras po. Kaya sa brana. Parehas ang duha. Kita-kita lang po ito na yung phone guys. Kaya mo at tuming tagbilaran. Bye guys! The second batch, ito nila. 1, 2, 3. Bye-bye! Uy, 1, 2, 3. Say 1, 2, 3 ako. Di man, Ano lagay mo gagawin may mga fast learner. luya ba? Ibigil. Ito na natin, 1, 2, 3, tarong Ano mo, Bikil? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bye! Why mo ka? 1, 2, 3 na gani. Ang dami na dami, mas ito na gani natin. Tog na, tog na. Good Good night guys. Good night!